Mayong gabi sa tanan, magasugod na usab kita sa atong online Bible study. Kada alas 7 kini hangtod sa alas 8 sa gabi, adlaw nga Huwebes. Sa pagsugod, magabasa ako diri sa Hebrehanon 4, versikulo 12 ngadto sa 13 nga nag-ingon kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok ng gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhot nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raw niya kitag husay. Magaampo ta. Amahan namo nga Dios, nini nga taknas kagabhion, kami magaduol sa imong balaan nga presensya. Magapaubos kami diha sa imong kabubuton sa among mga kinabuhi. Magasunod sa imong katuyuan. Nga diin kami magkinabuhi lamang in fellowship with you through the power of the Holy Spirit. Ug nga sa among pagbuhat sa mga bulhaton, Father God, mahimo kini madawat diha sa imong tubangan. Tubangi ang imong alagad. Salamat nga mag-perform ako na ini. Dili pinaagi sa akong kusog, sa akong abilidad, sa akong kaalam, kung dili pinaagi sa gahom sa balang Espiritu Santo. Kabangyo sabi mong mga kanakan, nga diin positibo nga nagatuon sa imong pulong, naghangi ako sa imong panabang ato kanila, ug kayong tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat. In Christ's name, Amen. Okay, maayong gabi sa tanan, no? Kay Jackie Kilo Kabigin, Juster Andoy, Sheila Hardy, kay Sir Jim Hardy, Shenyo Bapori, ug bisaman sa mga kaigsuonan sa Grace Christian Church. Okay, karon nga kagabhion atong pagatun-an ang kini gitawag spiritual faithfulness, no? Ang usa ka magtotoo nga matinumanon sa iyang espirituhanon nga pagkinabuhi, nan adunay gyud gitawag nato blessings or promotions, no? Sa Biblia, nakahibalo na kita nga ang number one dinhi nga nahimong example nga kanato nga siya gihatagan og gitawag natong promotion mao gyud si Abraham. So mo kining Abraham's humility accepted God's mandate to offer his only son Isaac to God. Wala niya gikawili ang iyang anak kay gipangayo sa Dios, ug siya nagasunod niini, no? Nagpasabot nga na kaniya ang pagpaubos sa kabubuton sa Dios. Ay kaduha si Joseph, kaning humility ni Joseph nga nahimo nga nakapasaka kaniya ingon nga prime minister sa Egypt. Nga bisan pa sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi, atong nakita dinha nga ang pagkamapaubsanon, humility means kuamgon sa spiritual maturity. Ang pagkahamtong ni Jose mo'y naghatag kaniya og pagsaka sa iyang posisyon isip prime minister sa Egypt. Then ang ikatulo kini si Mordecai. Mordecai's humility, no? Ascended him as the prime minister of Persia. Mao po ning katong ipapatay ang ni Haman. Apan tungod sa iyang pagtuog, pagsalig sa Dios, wala gid siya nagasimba kang Haman, ug busa ipapatay ang ni siya. Apan bisan man niya na atong nakita nga ang Dios grasyoso kaayo nga diin na proteksyonan gyapon siya, gigamit si Esther ngayang igagaw nga nagaluwas kaniya og bisan man sa tanang mga Hudiyo. Sab kini si Moses, no? Atong nakita ang humility ni Moses, usa ka dakong example nga hikanato nga wala gyud siya nagapangandoy sa harianong gahom sa yuta.
Gipili niya ang mga butang langit nun, gipili niya ang mga butang eternal, no? Ug mao kana ang kinabuhi ni Moses sa Hebrews 11:24 to 26. Mas gipalabi niya ang pagkinabuhi kauban sa mga katawhan sa Dios kaysa pagkinabuhi sa palasyo nga diin ana ang kasalanan. And then ang ikalima atong makita diri, ang ikalima mao ni si Esther. Anindot po ninyo humility ni Esther. Kung siyang humility, atong nakita nahimo siyang asawa sa hari sa Persia nga mo si Asueros. And then number 6, ang humility ni Ruth. Ato pong nakita si Ruth nga nahimo siyang tungod siyang pagkamatinud-anon sa Ginoo ug tungod usab siyang pagkamatinud-anon sa iyang umagad nga si Naomi, ang Dios nagapromote kaniya ug nahimo siyang asawa ni Boaz. O kining si Ruth baya usa ni siya ka Moabites, apan bisan pa niya nahimo siyang usa ka galamiton nga diin pinaagi sa linya nila ni Boaz na tao si David. And then atong nakita dinhi usab nga linya na tao si Jesus Christ. And then ikaw kining humility ni David nga atong nakita nga nagapromote kaniya nga mahimong hari usab ngadto sa Israel. And then ang ikawalo nga mao kini atong pagatun-an karon kining humility ni Daniel. Og diri kita karon magatuon sa Daniel chapter 6. Atong pagatun-an kini gikan gyud sa sinugdanan hantod na sa paghuman sa Daniel chapter 6. Og atong pagatan-awon kini og unsa may nakapapromote ni Daniel sa iyang kinabuhi. Na diri sa verse 1 nagaingon dinhi, nahimutan ni Dario ang pagbutang ibabaw sa gingharian usa ka gatos og kaluhan ka mga prinsipe nga mo'y magapangulo sa tibuok gingharian. Verse 2, ug ibabaw kanila tutulo ka mga presidente. Si Daniel mao usa kanila nga kining mga prinsipe magahatag taho kanila na tutulo ug ngang hari mawalay kabilinggan. Now, mao kini ang atong nakita dinhi nga kalipay ni Darius. Hinumduman nato nga adunay mga paghari manggod sa gingharian sa unang mga panahon, kining gitawag natong empire. Nagsugod maning kang Daniel diri sa paghari ni King Nabucodonosor. And then sa dihang nawala ni si Nabucodonosor, motong si Belshazzar. And then after kay Belshazzar, atong nakita, napildi sila sa Medes o sa Persia. Ay gitabangan sila, no? Nag-combine ang Medes o ang Persia ug nagmadaugon sila batok kang sa ilahang sa pagdumala sa Babylonia. Ug tungod kay nagmadaugon man ang Medes ug ang Persia, napulihan ang Babylonia sa pagka-empire during that time. Munang nahimo na pong Medes o Persian o known as Persian Empire. Nang nining panahon na sa dihang ang Persia muna po yung naghahari, ubos nining panahon na sa panahon ni Daniel, si Cyrus mo ay nahimong nagdumala sa Persia. O tungod kay napili man nila ang Babylonia o Chaldean, napili man nila ang Babylonia, busa ang gibuhat ni Cyrus, gibutang niya ang ihang uncle nga si Darius, nga mo'y maghari o magdumala usab sa Babylonia. Ug busa hawak nila ang gobyerno sa Babylonia ug sa
gitawag na to Persia ug sa Midis, no. So nining panahon na atong nakita si Darius mao nahimong hari sa Babylonia. Ug sa dihang nagahari na si Darius sa Babylonia, atong nakita din mo nang himo niya ang dapat niyang pagabuhaton, ang iyang kalipay nga magpili siya 120 ka mga prinsipe. Now, kining 120 ka mga prinsipe, mao kini sila ang magapangulo sa tibuok king harian. Pero gawas nining 120 ka mga prinsipe, ibabaw kanila adunay tulo ka mga presidente. So 120 ka prinsipe, apan nailabaw nila nga tutulo nga mao'y gitawag nila mga presidente. Ug usa na din si Daniel sa tulo ka presidente, usa diha si Daniel. Si Daniel mao ang usa kanila sa verse 2 nga kining mga prinsipe hatag taho kanila nga tutulo ug nga ang hari mawalay kabilinggan. So ang katuyuan niini nga sa ako nang giingon lagi, ang hari wala na siya angay nga paghahuna-hunaon pa tungod kay aduna naman siya 120 ka mga prinsipe nga maghatag og taho unsay mga balita, unsay mga angay pagabuhaton, o gawas niya na napagitulo ka mga presidente nga diin mao'y direct nga makig-communicate ngadto kang Haring Darius. Kay si Darius man ang gibutang lagi ni Cyrus sa Babylonia. During that time napili man ang Babylonia sa Medes ug sa Persia, o sa pagkapili niya na motong si Cyrus ang hari. Ug sa iyang paghari gibutang niya ang iyang uncle nga mao'y magdumala usab sa Babylonia. Busa mao kini ang nagapanghitabo ayos may gabi kay Amelita Andoy, kay Lloyd Molero ug bisan kay Genoviva Imbong, no, murag sa Cebu siguro kini siya, no. Yes, may gabi diha. So verse 3 unya kini si Daniel mao'y gipalabi nga labaw sa mga presidente ug sa mga prinsipe. Ato pa, out of the 120 ka mga prinsipe and out of the 3 presidents, kini si Daniel mo'y pinakalabaw nilang tanan. Siya ang pinakataas sa tanan. Now hinungdan man nato nga si Daniel usa kini siya ka Hudiyo. Og isip usa ka Hudiyo, nahimo man kini sila nga naulipon lagi sa Babylonia tungod kay napildi man kini sila sa Babylonia. And then hitabo usab nga ang Babylonia napildi sa Medes Persia, so nahimo na po silang ubos na pod sa pagdumala sa Persia. Pero nini nga time ang gipadumala ni Cyrus, ang iyang uncle nga mao si Darius, mao nagdumala sa Babylonia. Na ato nakita kini si Daniel gihatagan og taas kay nga posisyon ni Darius tungod sa iyang pagkabutan, pagka-espirituhanon ng pagkinabuhi. While in fact ato makita nga kini si Darius nahimo usab kini siya nga magtotoo gyud, no. So unya kini si Daniel kay siya man lagi ang pinakalabaw sa mga presidente ug sa mga prinsipe. Atong nakita gisinahan ni siya gisinahan sa ubang mga prinsipe umbisa man sa presidente, no. Kaya ang labing mayong espiritu diha man kaniya sa verse 3. Ang hari naghuna-huna sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibuok nga gingharian. So mo ning gihimo ni Dario, gibutang si Daniel sa pinakataas nga posisyon labaw sa tulo ka mga presidente ug bisan man sa 120 ka mga prinsipe. Now there is a verse 4 nan ang mga presidente ug ang mga prinsipe na nagpangita sa higayon batok kang Daniel matungod sa gingharian. Apan sila wala makakita sa higayon ni kalapasan sanglit siya matinumanon man ni may hingkaplagan sila nga sayop kung kalapasan diha kaniya. So ginapangitaan nila og sayop kini si Daniel
Kay gusto lagi nila nga makyos ug mawala sa iyang pagka labaw sa gingharian. Kay presidente gud siya, nya gawas nga presidente siya labaw sa tanang presidente. Sa tulo ka presidente siya ay pinakalabaw. So nasina sila o gusto nilang kuhaon kang Daniel ang gitawag nato kini nga posisyon. Unya mingon kining mga tawhana dili nato hingkaplagan ang higayon batok nining Daniel. Gawas kung hikaplagan ta kini batok kaniya matungod sa kasuguan sa iyang Dios. Now nahibaluan ba nila nga kini si Daniel usa ka matinuohon sa Dios ug masinugtanon ug unsa ang kabubuton sa Dios. Ug tungod niya na kay wa man gyud sila makit-an nga sayop kang Daniel tungod kay si Daniel nagkinabuhi man gyud siyang espirituhanon, nagbuhat sila og pamaagi nga diin kini si Daniel makuan gyud ma down gyud kung pwede mahawa sa iyang pagka-presidente. So diri sa verse 6, unya kining mga presidente ug mga prinsipe na nagtigom sa tubangan sa hari ug mingon kaniya, Hari nga Dario, mabuhi ka sa walay katapusan. Verse 7, ang tanang mga presidente sa gingharian, ang mga tinugyanan ug ang mga prinsipe, ang mga magtatambag ug ang mga gobernador na nagsabot-sabot sa pagtukod usa ka harianon nga kabalauran ug pagbuhat usa ka maligon nga sugo nga bisan kinsa nga magapangamuyo sa bisan unsang Dios kun tawo sulod sa katluan ka adlaw, gawas kanimo o hari siya igahulog sa langob sa mga leon. So diri na to makita ang gitawag natog conspiracy. Nagsabot sila wa man gyud tay makita ni Daniel nga sayop tungod kay magkinabuhi man gyud siya nga matarong, iunanin na lang magbuhat ta og usa ka balaod. Tinuod na, nagbuhat sila usa ka balaod kay kini si Daniel manggod matinuohon man gyud sa Dios o nagasunod sa kabubuton sa Dios. Ug tungod sa iyang pagkinabuhi nga masinugtanon, nagatuman o nagasunod sa kabubuton sa Dios, nagbuhat og balaod kining mga prinsipe o kining duha ka presidente didto sila sa tubangan sa hari nga gusto nila nga ang hari lang gyud ang pagasimbahon. O gawas niya na ang dili mo simba sa hari kung magasimba sila glaeng Diyos nan itambog sila sa lungib sa leon. So mo ning ilahang plano. Ug tinuod gyud ang ilahang balaod natuman gyud no. Verse 8 nagaingon diri. Karon o hari tukura ang sugo ug timani sa imong ngalan ang sinulat aron dili mausab sumala sa balaod sa mga Medyanhon ug mga Persyahanon nga dili mausab. So kung unsa may balaod sa mga Medes ug sa mga Persian, sama pud sa balaod sa gitawag nato Babylonia nga ang ilahang mga balaod dili gyud mausab. Nawan kita ron sa verse 9. Busa si Hari Dario mitimaan sa sinulat ug sa sugo. Ug sa verse 10, ug sa pagkahibalo ni Daniel nga ang sinulat gitiman-an siya miadto sa iyang balay karon ang iyang mga tambuanan inablihan sa sulod sa iyang balay paingon sa Jerusalem. Ug siya milhod sa makatulo sa usa ka adlaw ug nagampo ug nagpasalamat sa tubangan sa iyang Dios ingon sa iyang gihimo kaniadto. Wala gid mausab si Daniel. Atong nakita nga ang kinabuhi ni Daniel kuan gid siya spiritually faithful. Matinumanon siya sa iyang pagkinabuhi nga espirituhanon. Nagasunod siya kanunay sa kabubuton sa Dios. Na kaniya ang consistency sa iyang prayer life ug ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ug grabe ang pagsimba ni Daniel sa Dios. Nato nakita din pag-abot na din sa verse 11, unya kining mga tawhana
nagakatigom ug nakakaplag kang Daniel nga nagampo ug nangamuyo sa tubangan sa iyang Dios. So ilahagon ng ilahagon ng balaod nya ilahang plano gud nga si Daniel matanggal gid sa iyang posisyon as the chief of all president. Og siya ang chief gyapon sa tanan nga mga prinsipe. So tungod niya na nagbuhat sila balaod nga nakita nila nga masakpan nila si Daniel kay mao maning kinabuhi ni Daniel og mo na tong mahimo nga katarungan nila nga si Daniel ang iyan itambog sa lungib sa leon. Now there is a verse 12. Unya sila mingduol og mingsulti sa tubangan sa hari, may tungod sa sugo sa hari. Wala ba ikaw, wala ba ikaw mutimaan sa usa ka sugo nga tagsa-tagsa ka tawo nga mga muyo sa bisan unsang Dios kung sa tawo sulod sa katluan ka adlaw, gawas kanimo o hari, igahulog sa langob sa mga leon? Ang hari mitubag og ningon, ang butang matuod sumala sa balaod sa mga Medyanhon o mga Persyanhon nga dili mausab. So dinhi ato makita nga ilahan yung nahatagan og gitawag nato og dapat nga akusasyon si Daniel. Kay si Daniel lagi atong nakita masinundong gyud siya sa Dios. Matinumanon siya, faithful siya sa iyang pagtuo ug pagpangalagad sa Dios. Og wala man gyud sila makita ang sayop ngadto kang Daniel, di man gyud sila maka-accusar og sa unsang sayop kay Daniel. Busa nagabuhat sila og balaod. Ang balaod nila nga diin ang kinaiya ni Daniel sa pagsimba sa iyang buhi nga Dios, mahimo nilang ma-accuse si Daniel. So mo ni katong duha ka presidente o ang 120 ka mga gitawag natog mga prinsipe. Kaya gusto lagi nila nga mawala si Daniel sa iyahang pinakataas nga posisyon. Kaya siya gud ang pinakasunod sa hari nga si Darius. So Darius tulo ka presidente o sa tulo ka presidente siya ang pinakalabaw. Ug sa 120 ka mga prinsipe siya gihapon ang labaw. O tungod sa ilang kasina, gusto nila nga si Daniel mahawa sa iyang posisyon. So tinuod man, nakabuhat man sila balaod nga nahibalo sila nga mao man ay ginabuhat ni Daniel. Di karon kana na may balaod nga natukod nila ug ang hari nag-uyon man pud sa ilahang suggestion nga magbuhat niya nga balaod ug nagaingon nga ang balaod nila di na gyud mabakwi sumala sa balaod usab sa Persia ug bisan man sa Medes, no? Medes Persia, no? So tungod niya na si Daniel ilahan ng nahatagan og gitawag nato akusasyon. Diri sa verse 13, unya mingtubag sila og mingingon sa tubangan sa hari, kana si Daniel nga naa sa mga anak sa pagkabinihag. Kay binihag ba ni si Daniel? Mga Hudiyo ba si Daniel? Unya niya ng panahon na naa sila sa Babylonia. Kay gikan pa sa pag-atake ni Nebuchadnezzar, nahimo man silang ulipon dito sa Babylonia. And then hantod namatay si Nebuchadnezzar, napulihan siya ni Belshazzar, and then napildi sila sa Medes Persia, and then sa pagdumala ni Cyrus, nailog ang ilahang nasod na usab ang Babylonia, o ang gibuhat ni Cyrus, gibutang niya ang iyang uncle nga si Darius nga may magdumala sa Babylonia. Ug mo kining panahon na karon nga si Darius mao ang hari sa Babylonia. So mo kini sa verse 13, unya mintubag sila og mingingon sa tubangan sa hari. Kinsa ning hari? Si Darius. Kana si Daniel nga naa sa mga anak sa pagkabinihag sa Huda, wala magtagad kanimo o hari, ni sa sugo nga imong gitiman-an kung dili nag-ampo makatulo sa usa ka adlaw. Ambot nga ito sabot nga, o tanawa, wala na ni sila musunod sa atong balaod. Pero katong balaod nga ilahang gihimo,
conspiracy to siya, no? Kaya gusto yun nila nga si Daniel mahagbong sa langob sa leon. Kay mo lagi na nasina lagi siya sa posisyon ni Daniel. Nga man nga kini man si Daniel ang adunay pinakataas nga posisyon. Nga gikan ra man siya sa Juda. Buti pa sabot Hudiyo man siya. Kita mga Babylonian man ta, mga Chaldeans man ta. Nganong na-under man hinuon ta nining Daniel, no? So inanay lang panguna-una, so munang gusto lang tagakon din si Daniel. Verse 14. Unya ang hari sa pagkanungog niya nining mga pulunga nasubo pag-ayo og naninguha sulod sa iyang kasing-kasing sa pagluwas kaniya. Now, kini ba si Darius bisan ako'y sa akong panguna-una nagatuog yun siya sa Diyos. Mailhan ako nga magtotoo siya. Bisan man sa katapusan din nga bersikulo ato makita nga si Darius usa ka magtotoo siya. So di unya ang hari sa pagkadungog niya nining mga pulunga nasubo pag-ayo og naninguha sulod sa iyang kasing-kasing sa pagluwas kaniya. Kinsa may pagluwas kaniya, pagluwas atong nakita din na kung pwede lang maluwas kini si Daniel, no? Og siya naghago hangtod sa pagkasalop sa adlaw aron sa pagluwas kaniya. Verse 15. Unya kining mga tawhana na nagtigom sa tubangan sa hari ug ningingon sa hari, hibalo o hari nga kini balaod sa mga Medyanhon ug Persyanhon nga walay sugo ni balaod nga gitukod sa hari nga mausab. So buot nilang ipasabot nga hinumduman na to mahal ng hari, kinsang hari diri si Darius. Pero kini si Darius, under ni siya sa iyang pag-umangkon nga si Cyrus. Kay si Cyrus may nagdumala sa Persya. O sa akong lang gingon ka ganina, nga kining Babylonia lagi, nailog mo ni sa Persya. Sa Medes, Persya, gitabangan sila sa Medes o sa Persya, o busa na pildi ang Babylonia, o na-under na po sila sa gitawag Persya, no? Ug Persya na po ang nahimong empire sa tibuok nga kalibutan. So, giingon nila nga, under biya to sa Persya ug ang balaod biya dili gyud kinahanglan nga mausab. Verse 16. Unya ang hari nagpasugo og ilang gidala si Daniel ug gihulog sa langob sa mga leon kay mao man lagi balaod. Basta dili mo sunod silang balaod, itambog sa langob sa mga leon. Now, hinumduman na to nga kini biyang langob sa leon nila, taas-taas po din sila, no? Moabot ni sila sa mga 15 feet, 10 to 20 feet ang kalawom nini. Sa tupa kung imong pagkatanahon, sa paghulog pa lang daan, taas-taas na og mahulugan, no? Now, unya ang hari, no? Unya ang hari nagpasugo og ilang gidala si Daniel og gihulog siya sa langob sa mga leon. Karon ang hari misulti og miingon kang Daniel, ang imong Dios nga imong gialagaran sa kanunay siya magaluwas kanimo. So naghibalo ni si Darius nga nagi Dios si Daniel nga iyang gialagaran og iyang gituohan. Og para sa iya kini magaluwas ni kanimo, no? So may gabi day kay Nard Minsad, no, kay Renante Ludiano ug bisan man kay Amelito Apostol Indong, no. Ug sa tanang mga kaigsuonan sa Grace Christian Church, no. And then verse 17. Og dili usa ka bato nga gidala og gipahaluna sa baba sa langob o kini gipatikan sa hari sa iyang kaugalingong patik o sa patik sa mga prinsipi aron walay mausab matungod kang Daniel. Then verse 18. Unya ang hari miadto sa iyang palasyo og nagpuasa sa tibuok nga gabi. Walay mga tulunggon nga gidala sa iyang atubangan ug ang iyang katulugon mikalagi gikan kaniya. Sa tupa ang nahitabo wala na po ni siya nakatulog. Mura po si Nebukadnesar sa iyang damgo wa siya katulog. Verse 19, unya ang hari mibangon sayo kaayo sa kabuntagon
ug midali pagkadto sa langob sa mga leyon. So ang una niyang rason dito nga miadto siya sa sayong kabuntagon sa langob sa leyon tungod kay gusto niyang mahibaluan og di tama ba gining Dios ni Anghel ani Dios ni Daniel magluwas magid kaniya. So usana na ug usap po na nga wala siya nakakatulog, di siya katulog tungod kay nagunahon na siya unsa ka si Daniel gikaon ba sa mga leyon o kaha giluwas magid siya sa iyang Dios. Sumunang pagkasayo sa buntag ang hari mibangon ug midali pag-adto sa langob sa mga leyon. Now verse 20, ug sa pagduol niya sa langob sa mga leyon ngadto kang Daniel misinggit siya sa usa ka tingog nga makapasubo. Singgit siya, no? Now hinumduman nato nga kung dili makatubag si Daniel, sigurado na gyud siya nga di kunis-kunis na siya sa mga leyon. Apan pagsinggit niya makusog nga tingog, siya, o Daniel alagad sa Dios nga buhi. Kabalo siya nga nagatuo si Daniel gyud sa Dios nga buhi. Ang imong Dios nga gialagaran mo sa kanunay, nagaluwas ba kanimo gikan sa mga leyon? Muna yung pangutana. Singgitan niya tong bangag. Kaya hinibalo siya nga si Daniel naman sa bangag sa mga leyon. Verse 21. Unya si Daniel mingon sa hari. Kato pa mitubag si Daniel. Wa day siya maunsa. Wa day siya makunis-kunis sa mga leyon. Unya si Daniel mingon sa hari. O hari, mabuhi ka sa walay katapusan. Ang akong Diyos nagpadala sa iyang manulunda o gitakuman ang baba sa mga leyon ug sila wala makadaot kanako. Sanglit kay sa iyang atubangan nakita nga inosente man ako ug ingon man usab sa atubangan mo o hari ako wala makapasipala. Ako yaw kayo. Gi-emphasize ni Daniel ang iyang integrity isip magtotoo sa Dios. Gisulti ni Daniel nga wala ko maunsa. Nay manulunda nga mitabang nako kay wa man ko nagbuhat og kasalanan batok sa Dios. Wa man po gani ko nagbuhat og kasalanan batok kanimo. Ug busa ang mga leyon diri gitakupan ang ilang mga baba sa anghel. Di ka lihok. Di ka kaon nako. Dili ka panghilabot nako. Aperting kurata sa hari nga si Darius tungod kay mitubag man si Daniel. Verse 23. Unya ang hari nalipay sa hilabihan gayod. Nga nalipay man siya, no? Gusto mo gud niya nga luwason ni si Daniel. Sa mga previous pa nga mga bersikulo, no? Gusto niya nga kung pwede lang dili mahagbong si Daniel sa langob sa mga leyon. Apan tungod kay balaod lagi nila, balaod sa Medes ug sa Persia nga unsa tong balaod dili na gyud pwede nga supakon pa ug kay ang Babylonia under man sa Medes Persia busa napugos siya nga iyang pagkatumanon ug unsa ang ilang gibuhat nga balaod. Pero katong nga balaod conspiracy to tungod to sa katuyuan sa mga prinsipe ug sa duha ka presidente nga ilang matagak si Daniel isip pinakataas nga posisyon sa yuta sa Babylonia. So ito nakita din ang hari nga si Darius nalipay. Unya ang hari nalipay sa hilabihan gayod. Kating lipayan niya kay iyang hunahuna wala day mamatay si Daniel. So og nagsugo nga ilang kuhaon si Daniel gikan sa langob. So motong gisugo na niya itong iyang mga katawhan nga kuhaon niya si Daniel sa langob. Busa si Daniel gipagawas sa langob ug walay kadaot nga hingkaplagan diha kaniya tungod kay siya misalig man diha sa iyang Dios. Now, so may lesson nga dapat natong makatunan din hino. Now, hinumduman nato nga ang number one gyud nga reason nga dapat natong makatunan din
ang pagtuo ug ang pagsalig ni Daniel sa iyang buhi nga Dios. Gitawag kini siya sa kung atong pagkatanaw, no? Grabe kataas kini nga pagtuo. Trusted, no? Ang iyang pagtuo, nagasalig siya sa Dios. Sa iyang spiritual life atong nakita, pinakataas ang gitawag na to divine viewpoint nga anak ng Daniel. Wa siya kukahadlok, bisan pagitambog siya sa langob sa leon, wa siya nag-compromise, kay matud pa niya, nagbuhat man siya sa maayo, o busa giluwas siya sa manulunda, kay wa man siya nagabuhat og sala, batok sa Dios, o bisan man sa batok sa hari sa Babylonia nga mo si Darius. O busa, wala siya kukahadlok niya na. So, og ang hari nagpasugo, og ipanagdala kadtong mga tao nga mingsumbong batok kang Daniel. Og ilang gipanghulog sila ngadto sa langob sa mga leon, gibaliktad. Katong mga nagsumbong kang Daniel, kaya pasangindan man lagi ni Daniel, ang buhat ni Daniel para man to sa iyang pagtuo, ang iyang pagkamatinud-anon sa iyang buhi ng Diyos, apan gihimo man nila katong kapital, nga nagsupak na sila sa balaod sa hari, ug busa, natambog si Daniel sa leon, apan sa langob sa leon. Apan samtang gitambog nila si Daniel sa langob sa leon, wala man hitabo kang Daniel. Atong nakita din ha, si Daniel, wa may tatsa. Ang mga baba sa leon, tako man. Dili man kakaon kang Daniel, tungod lagi kay nay manulunda nga nagaluwas kang Daniel dito. No? So tungod niya nabaliktad. Ang gibuhat ni Darius, katong nagsumbong kang Daniel, mo gipatambog niya nga sa langob sa leon. Tanawa unsay hitabo. So diri sa verse 24, og ilang gipanghulog sila ngadto sa langob sa mga leon. Kinsa man sila? Katong mga nagsumbong batok kang Daniel. Sila ang ilang mga anak, apil ilang mga anak. Hurot. Dili lang sila ramon ta ang duha ka presidente o katong 120 ka mga prinsipe. Apan giapil ang ilang mga pamilya. Ug ang ilang mga asawa, apil ang mga asawa, ug sila gilungguban o ipanagdugmok ang ilang mga bukog sa wala pa ngani sila moabot sa kinahiladman sa langob. So, imagine that, sa akong nanggingon kaganina, ang kataas sa langob is moabot siya sa 10 to 20 feet. Ang kalawom. Si Daniel gihagbong wa si monsa. Way bukog nga nadaot ng Daniel. Apan kining mga nagsumbong kang Daniel, paghagbong sila, wa pa kaabot dito sa mga leon, wala na dugmok ng ilang mga bukog. Nangadaot na sila, no? So wala pa nga ni sila moabot sa kinahiladman sa langob. Verse 25. Unya, si Hari Dario, misulat sa tanang mga katawhan, mga nasod o mga pinulungan, nga nagpuyo sa tibok yuta, ang pakigdait mudagaya unta kaninyo. Kining sulti ni Dario, ang pakigdait mudagaya unta kaninyo. Gibuhat ko ang sugo, aron nga sa tanang dominyo sa akong gingharian, ang mga tao managkurog o mga hadlok sa tubangan sa Diyos. Mo ni, sa tubangan sa Diyos ni Daniel. Subot niya yung pasabot nga kamo, dapat mutuo na mo sa Diyos ni Daniel. Dapat mga hadlok kamo o managkurog kamo sa Diyos ni Daniel. Subot niya pasabot nga kini si Darius na mo gining magtotoo. Kaya dili man pwede nga maghagit siya sa iyang mga katawhan nga managkurog o magatuo sa Diyos ni Daniel kung siya wala magatuo o magakurog
sa Dios ni Daniel. Muna akong mao kini ang atong conclusion diri nga kini si Dario ang hari sa Babylonia. Nahimo kini siya nga usa ka magtotoo. Nahimo siya usa ka magtotoo. And then kay siya mao ang Dios nga buhi ug magapadayon sa walay katapusan. Kasi gisulti nini si Darius gyapon no. Kay siya mao ang Dios nga buhi ug mapadayonon sa walay katapusan. O ang iyang gingharian mao ang dili mabungkag. Atong nakita diri hinumdumi no nga kini si Darius napud siya panagna dinhi nga morelit sa panagna pud ni Daniel. Kay si Daniel kay balubaya mo nga sa Daniel chapter 2 iya habi atong gitawagan na gihubad ang damgo ni Haring Nabucodonosor. Ug ang damgo ni Haring Nabucodonosor naghiskot nitong dito sa estatwa. Gikan sa ulo sa diri sa diri sa ang ulo mao bulawan, kining brace mao ning silver, ang kining hawak mao ning bronze, ang bitiis mao ni ang iron. And then, ang tail, iron and clay. Motong no, iron and clay ang saubos. And then, pagkahuman niya na, gihubad ka na ni Daniel, naghisgot ka na siya mahitungod sa 5 kaging harian. Ang first nga naghari is tibok nga yuta, wala nagyapin din ang Egypt sa damgo ni Nabucodonosor, kundi nagsugod sa iyahang pagka-empire, Babylonia ang first empire sa tibok nga yuta. And then ikaduha ang Mede-Persia mo ning paghari usab ni Cyrus. And then abot pa ning ato ka Ahasuerus no. And then atong nakita ay katulo nini kining gitawag nato Grecian Empire under pagdumala ni Alexander the Great. And then ikaupat ang Roman Empire. And then ang Roman Empire mo ning patiis. And then ang tail, muna itong gitawag iron, hindi na-mix sa clay. Nanay puthaw, pero nasagulan pa yun siya o kanang gitawag na ito, kulunon, yutang kulunon. Kung naghiskot ka na siya may tungkol sa revived Roman Empire, so malabot ng mga panahon. And then, gisaysay din ha, and then, mabot ang usa kaging harian, nga wa naging pagkatapos. O naghiskot man tungod sa gingharian ni Jesus Christ. Ang gingharian ni Jesus Christ nga dili na gyud mapulihan pa. Ug mao pud ning gipanagna ni Darius no sa kahari nga matud pa niya diri sa Daniel 6:26 nagaingon sa dinhi kay siya mao ang Dios nga buhi ug mapadayonon sa walay katapusan. O ang iyang gingharian mao ang dili mabungkag. Kinsang gingharian? Gingharian ni Kristo Jesus. Kaya ang Dios daw ni Daniel mo ning magahari nga way pagkabungkag. Ang Dios daw ni Daniel mo ning magahari sa walay katapusan. So naghisgot mi tungod sa paghari ni Jesus Christ nga walay pagkabungkag, no? So ang iyang gingharian mao ang dili mabungkag. Wa na yung kapuli sa paghari ni Jesus Christ. O ang iyang dominyo magapadayon bisan hangtod sa katapusan. So, kung imong pagkatanawon, bisan man si Haring Dario, aduna siya prophecy, aduna siya propesya na nagahisgot gihapon mahitungod sa gingharian sa Dios. Mahitungod sa paghari ni Kristo Jesus, nga wala na pagkalumpag, wala na pagkahuman. No. Mao kana ang bisan atong nakita din no nga nining panahon na si Darius na compromise lagi siya niya itong gitawag na itong conspiracy between sa mga prinsipe ug sa duha ka presidente nga nagbuhat sila balaod sa katuyuan nga si Daniel lagi gusto nila nga mahagbong ito sa langob sa leon parang mawala kasi ilang una-una nganong kini maghari-hari sa tuwa nga Hudiyo man taga Juda man samantalang kita taga Babylonia under hinuunta ni Daniel, no? So
mo tong ilahang mga kasinan o mo tong ilahang mga dili maayo nga mga pagbati. Apan sa ilahang pagbuhat og mga balaod, yes na himo among balaod, apan sila ang naunay sa ilang balaod. Si Daniel gihagbong man, pero sa paghagbong kang Daniel sa langob sa mga leon, wala man maunsa si Daniel. Wala man sige kaon sa leon. Wa man nga daot gani iyang bukog sa paghagbong pa lang daan sa langob. Katong mga nagsumbong kaniya sa diyang gihagbong, wa na nagbalik-balik na ilang mga bukog. Wa pa sila kaabot sa langob sa leon. Pero si Daniel wala man maunsa. Kana tungod sa gitawag na tog tinuod nga pagsalig ug pagtuo ni Daniel sa iyang buhi nga Dios. And in fact nahimo siyang impact bisan man sa kang hari nga Dario nga mao ang nagdumala sa Babylonia during the time of the Persian Empire. Under usab sa pagdumala ni Cyrus nga si Cyrus the Great, mao kini siya ang pag-umangkon ni Darius. O gipili ni Cyrus ang iyang uncle nga mao say magdumala sa Babylonia during that time. Ug busa atong nakita dinhi si Darius, nagatuo si Darius nga ang Dios ni Daniel mo'y tinuod nga Dios. Ug busa gihagit niya ang iyang mga katawhan nga managkurog ug managsunod ug mag-alagad sa Dios ni Daniel nga mao ang tinuod nga Dios. Nga mao kini usab ang Dios ni Daniel ang magahari sa malabot ng mga adlaw sa wala na katapusan. So mao kanang panagna ni Darius, no? Sa Dios ni Daniel nga magahari sa wala katapusan. Naghiskot nitong kay Jesus Christ nga diin sa dihang si Jesus Christ magahari na, wala na gyud lain pang gingharian kundi magahari na si Kristo Jesus sa wala katapusan. Now, tuwason na to kini siya dinhi nakita karon sa verse 27 o sa verse 28, no? Siya nagaluwas ug nagatabang ug nagabuhat siya sa mga katingalahan sa langit ug sa yuta. Siya nga mo'y nagluwas kang Daniel, kinsa gisulti ni si Darius ang hari sa Babylonia. Siya nga mo'y nagluwas kang Daniel gikan sa gahom sa mga leon. Busa kining Daniel nagmauswagon sa paghari ni Dario ug sa paghari ni Cero nga Persianhon. Now, kining panahon manggod ni Daniel, sa akong nanggingon sa inyo ha, mao ning panahon ng si Cyrus mao ang hari. Siya yahaning panahon ng empire. Siya ang nagdumala ni mao ning ikaduhang empire gikan sa Babylonia nya sa panahon ni Nabucodonosor o nya sa dihang namatay si Nabucodonosor, gipulihan siya ni Belshazzar. And then atong nakita gitabangan sila sa Medes ug sa Persia ug nagmadaugon ang Medes ug Persia bato kanila. Busa ang nahimo Medes Persia na pud ang nahimong empire sa tibok nga kalibutan. So kanang panahon na under na kana siya sa pagdumala ni Cyrus the Great. And then si Cyrus kay siya may naghari, iyahan naman pong empire, iyahang gibutang si Darius nga iyang uncle nga mo'y magdumala sa Babylonia. Busa atong nakita din sa verse 28, busa kining Daniel nagmauswagon sa paghari ni Dario. Si Dario mo ang gisaligan ni Cyrus sa Babylonia na ug sa paghari ni Cyrus nga Persianhon. So ang kining Babylonia ug ang Persia atong nakita nining panahon na nahiusa kini siya tungod sa pagdumala o paghari ni Cyrus, no? Now, itong nakita din nindot ang lesson nga itong makuha din no? Nga si Daniel, ang iyang pagtuo o pagsalig sa Diyos, wala gid maunsa. O atong nakita ang iyang pagkamatinud-anon sa iyang trabaho. Grabe ang iyang pagkamatinud-anon sa iyang trabaho. Muli gina, kining atong subjects, naghisgot sa mga pipila ka mga Bible characters nga nagmatinud-anon sa Dios o gina-promote sila. Gikan kay Abraham, ngadto kay Joseph, ngadto kay Esther, ngadto kay Ruth, nagapromote na sila. Padulong na dinhi kay Daniel, kay David,
kay Daniel, and then kay Mordecai. Atong nakita si Mordecai, una din ni Daniel, no? Si Mordecai pa. And then, pakanaog na din sa New Testament kay Mary, nagigamit sa Diyos. Nga gitawag na to diha kaniya na tawag nga tong manluluwas. And then yes, Jesus Christ nagahatag siya og great example nga ni kanato sa iyang humility. And then si Santiago, and then si Pablo, Apostol Pablo. Ato nakita kini silang tanan mga Bible characters nga na nagtubo silang espirituhanong pagkinabuhi nga way ko kahadlok diya silang pagpangalagad sa Dios. Ug busa na-promote sila sa gikan pa lang sa gitawag na to kalibutanon nga mga butang, nahimo sila nga instrumento, nahimo silang impact sa ilang spiritual life sa kalibutan, o sigurado kita nga dito na usab sa eternal kingdom. Yes, kung nadawat man nila ang gitawag na to impact sa kalibutan, now dito sa langit mas labaw na, sigurado nga madawat nila ang spiritual impact, no? Historical impact madawat nila kung kaya ilang kinabuhi nagatubo magid nga sa pagkahamtong. So I just do hope nga doon na kita nakatunan sa kinabuhi ni Daniel chapter 6. Atong milabay nga Domingo manggod, wala na to ma-series ang Daniel tungod kay adun na kita anniversary busa naputol kita, no? At least nitong milabay nga Domingo atong natunan ang Daniel chapter 2, ang mga katong damgo ni Haring Nabucodonosor nga gi-interpret ni Daniel. Pinagi sa kaalam nga gihatag sa Dios ngadto kaniya, gipadayag ngadto kaniya. And then adun na mong relasyon mahitungod diri sa Daniel chapter 6, mo nang gisunod na tong Daniel chapter 6, and then ang Daniel chapter 7 mo na usab kini siyang pananaw na puno ni Daniel. Now, upat ka mananap na po nang gisugutan diri sa Daniel chapter 7, and then Daniel chapter 8, and then Daniel chapter 9. Din sa Daniel chapter 9, mao kini siyang panagna ni Daniel mahitungod sa peace treaty nga magapanghitabo sa pagsugod yun sa 7 years tribulation. Giseries na to kini siya para nga atong matadtad kini siyang doctrine sa gitawag na to lastings or eschatology, study about lastings. And then atong matunan og unsa ang mahitabo padulong sa millennium, no? Kasi ang mga dili magtotoo moagi pa man sila sa 7 years tribulation. And then kita nga mga magtotoo panahon sa churches, lahi man ang atong ruta, moadto man tag langit sa kasata sa panganod sugat kay Jesus Christ. And then dalon ta niya sa ikatulong langit. Hinatagay ta og ganti dito sulod sa pito ka tuig. Pagkahuman sa hinatagay og ganti, manawag si Jesus Christ sa yuta mag-establish ang kingdom. Ang katong mga dili magtotoo sa tong panahon, mo-undergo sila sa 7 years tribulation. Ug kung panalitan dili sila magpamarka sa 666, unya mabutan sila nga buhi sa pagkanaog ni Jesus Christ, mosulod sila sa millennium nga buhi. Kaya daghan man gyapong maluwas din sa 7 years tribulation. Although daghan kayong mga patay tungod sa kasakitan, apan daghan gyapong mga luwas ni ana. And then mag-abot na sila ngadto sa gitawag na tog sa millennium, no? So duha ka ruta katong mga magtotoo karon sa panahon sa churches nga musaka ngadto sa langit, di masit judgment dito. Ang dili magtotoo mosulod sa 7 years tribulation o muagi sila sa grabing kasakitan. Gikan sa first 3.5 years nga tribulation ngadto na sa second 3.5 years nga tribulation. Undergo sila din hantod sa Armageddon campaign. O kung dili man sila madakpan din makalahutay sila sa pito ka tuig, mo kanang gisgutan sa Matthew 24:13 nga mulahutay hangtod sa katapusan, ang mulahutay hangtod nga mahuman kining pito ka tuig nga kasakitan, mamaluwas o sulod sila sa millennium. Kaya na may mga mahimong magtotoo sa panahon sa 7 years tribulation. Daghan. In fact, automatic maluwas din na ang 144,000 ka mga Hudiyo,
and then magsangyaw ang 144,000 ka mga Hudiyo sa entero kalibutan. So daghang mga luwas niya na, daghang di magpamarka sa 666. Katong mga nagatuo karon nga ang ilang relihiyon may makaluwas, pagsulod nila sa 7 years tribulation din ha, di man na sila magpamarka sa 666. So kaya mahadok mo sila ma-impyerno. So mahimo to silang magtotoo sa panahon sa 7 years tribulation. Katong mga evangelicals nga ang ilang pagtuo, ang ilang trabaho ang makaluwas. Pagabot dito, mahimo na silang magtotoo, di na sila magpamarka sa ilang agtang og silang tuo nga kamot. Kana nakabasa ba na sa pulong sa Dios. Busa mahimo usab ka na sila nga mga luwas sa panahon sa 7 years tribulation. Kung madakpan sila, patay sila. Kung di sila madakpan, na sila sa mga langob, ambot sa ilang pagkakaunon dito, mahuman ang 7 years tribulation, lusot sila sa millennium. Then, sugat sila na to, naugta, gikan sa langit, tunog si Jesus Christ sa bukid sa Olibo, kita po, muubantan Jesus Christ, sila musugat na to, and then pasok ta sa paghari na ni Jesus Christ sa walay katapusan. Nga din, connected usab sa panagna ni sa damgo ni Nabucodonosor, o bisa man sa panagna ni Haring Darius sa Daniel chapter 6, o sa bisa man sa pananawon usab ni Daniel sa chapter 7. So, adunay kalang bigitan kining tanan, no? Well, mayong gabi sa tanan, human gyud ang atong oras, hurot na gyud busa mag-aanhi kita sa pagtapos pinagis pagampo. Amahan namo nga Dios, salamat sa bisan sa panahon nga maghihatag nga kanamo. Nga din kami nakasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran, bisan man sa kinabuhi ni Daniel nga naghatag kanamo og maayo nga kasaysayan, nga ang among pagtuog, ang among pagsalig nga kanimo dapat dili gid mulunga. Magapadayon gid kami sa pangalagad, pagtuog, pagsalig nga kanimo. Busa adunay tinuod nga blessings ug adunay promotion sa kinabuhi sa mga tao nga nagapadayon sa pagtuog, pagsalig ug pagtubo sa espirituhanon nga pagkinabuhi nga kanimo. Sa among pagtapos karon, ginauli namo ang tanang pagpasalamat, pagdaig ug paghimaya nga kanimo. Pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen.